samot na gud ang problema ug inyong ipakita na problema mo. Balik ka na dako niya, te. Balik ka lang. Hey guys, nami karon sa kwan guys, merkado. Miso guming mama og pa kalit. Sige yan. Yan. Sige yan nawahi. Right, itlog, kutiko, central, plastic ice ug Milo. Nakapalit nami guys og itlog ug kanang masukal. Paano lang yung palitin? Plastic ice wrapper tulo. Nakapalit nami guys sa pangsugo ni mama. Hindi. Muli nami. Ito mo tanong guys. Nas ka bro, wala yung kulo, makita ko. Ya ban pud. Ya. Ang gwardiya daw ako buok. Bakit t-shirt na puti? Ito magtit-puti gabi, hinta ni na ning sinino. Inan bitaw ko mag t-shirt ka di ka magsuot og ingana kay init. Suot ka ingana nga init na. Dapat t-shirt lang. Kana. Kana. 1/4. Sa kadagan na 1/4. Butang. Oh my god. Kana. 114. Sobras tunga. 100 na lang. Ito cheese lang. Sige 110. Asa ni gikan niya? Usara nila, binangkat ko naman ito. Ah, Usay. Usay? Usay? Asa kapit ng Usay? Lalahog ba? Syudad ba syudad? Sa syudad sa Cebu. Wag ko ba ore kay buhol man niya Pili nami guys, mura to yung mga palit dari. Gisugo ni mama. Buwan guys, buwan. Dayon, palit ko kuan grapes. Ay, kaan po prutas sa sahay ba? Ala, ang kalapati, arang ka. Yung tag mga kalapati. Nanuktok to sila kay mga baligdaanan man to dito mga pagkaon. Dara pa tuningan ga, palitan ko na tas mingko yung sipangit og kanang food nila. Di lagi mo kaon si Mingkoy, ato na binagisuway na sayang lang gilapay ra nato Mga ignorante mo kung mga hiring dani sa kuan guys, bukid. Iwa sila maanal og kanang mga cat food ba nga. Una ko kamong palitan di mo kaon na tilap-tilapan ra. May taga bukid man, wa man nakailan sa mingko yung mga ingana kay taga bukid. Hindi mo kaon la. Unsa na diha? Unsa na diha pa? shooting ko no. May shooting? Better shooting dia. Pangit! Kay na pos pangit. Gana mi sabay guys. Nakauli na. So na pangit gakig-kiog man. Ha, gakig-kiog man. Gana mi guys. Nakauli na ang mga kudyog baboy. Nagkuhan guys, grapes. Nang gihugasan. Day grapes ma. The grape. Kaya sa kusinina, kulihog din niya, be. Tunggoy, gawas. A few moments later. Hingaw og kalit kay way kurente. Nalutas si mama sa ijang palabas. Mura mo nilay yun. Nawa ang palabas ni mama kay way kurente, way internet. Grabe mga manok ijahay magalibog jaw, lami man pang ihawon. Lami na ra ba is sinabog bisayang manok. Sa taot ni Ate Dindin Kanyete, mamista may dasin jote. Asa ilaw eh. Liti man siguro nang ila. Ngayon na siya mamista. Daga pala man tayo, mamista ko di asin jo. Karon martis na. Lain na pong pagsuway sa ato ang kinabuhi. Ito niya siyang pagapahan, karon nawala ang kaguol. Natural na mga dyan ang mag-uwa ka, di ka tao, di ka mag-uwa. Ito guys, ara na gadyo na ang guwa sa kaimtang ni Terry. Di man dyan na natin may bawaan ng mga pagsuway natin sa tang kinabuhi. Makalit-kalit ra mga dyan nag-abot. May say tuk-tuk guys kay nay namanday silingan. Sige gudot. Nansa ka nga sige makadagpunudlay. Mauta ka. Mauta
taas na naman ko pan. Lagi mo guli nga ng budlay. Salamat ka. Ang ibahan ng kitsunlay. Hindi ikaw may gustong tasok buhok. Hindi makaganahag mo bu. Alam mo yung tatong pinatagtabray nga na kay nagsudlay ni mo dit sura. Putdi ka nagtaman dani sa abaga ba? Wapan siya ko kasuway yung buhok nga mugo guys. Kay sikat nga nagminja ko agang buhok pinatag-as pirmi. Okay. Naman siya ganahan mo mugo. Pakuha ni Gia gunting. Tugtubi ba? Tugtubi kaya may itam na ni. Ay, lagi pa nilabot. Ay, lagi pa nilabot. Pinag mo itam na ni siya itam na tanan dari na dapit sa suwang na. Balik man sila. Ning balik lagi. Ha? Ay nay nagharang. Ganihara man na. Ay sila kaagi. Na ko na yung sakit na ningharang. Katulong kutsing ang gingon yung kaniya. Mingon ang nanihara man na. Wow, ang ganda. Minsan pag ang saan na mo sila sudlay ng gahang buhok. Kay tumoy-tumoy ras buhok na agway problema. Gusto Drio. Sa mga kuan. Di buhok sa tulay. Agdiya sa lungsod. Sira ulo. Sa lungsod sa tulay. Andar na po ka. Sa lungsod sa tulay. Ano? Alam sa barangay yun, naibuk di kayo. Oh, tulay na itong barangay. Mo ni ang syudad. Kini barangay. Aglongso, dato sila yun. Di ka mahagla kay gang kagawanan mo labay ra na, di man na dibdibon. Palabay ra ba? Chuk, kana ra ba? I-click ra ba? Oh, isa. Pinansa? Chuk. Di ba Mingkoy? Pagkainita. Ginoo ko Tara na gusto. ni. Smell na mga problema guys. Di na ta dibdibon kay Init kayo. na may ano yung mo nagisudlay ng ang buhok. Ano na to? Pwede pa ba? Pwede pa na magunsa mag-asawa ko tro. Pwede na ba magparlor? Magparlor. Nakainomdom ko sa una katong nag-operahan ko sa Twitter pa nga ay mo kong gisudlajan. Dahil nagduha ka nurse kay gikilig sila. Kay sakad-sakad kuno sa ilahang kinabuhi, wadyo kuno sila masudlaji o ilahang bana. Kaya gikulbahan mo to dyan na to guys. Kung tayo mga isa lang nakuskan ba, operasyon. Pawa siguro si Jang kulba. Diyan gisulay sudlajan nagang buhok. Di nag-nurse dahil dito sa akbang, siglang to na magikilig di ay, jawa nakagwanta. Ning doon, ningon nga. Si Jang kuno sakad-sakad, pa dyan kuno sa kasuway nga sudlajan si Jang sa ijahang bana. Ako'y paman ha. Sige, ba na? Ako'y ba na? Ilayin ta mo. Put doon nung tani pa. Taman dani ba? Pa dyan kasuway pa ka ng buhok nga taman sa dunggan. Ayaw. Ano ba? Para nagsudlay, dali ra ka dyan, di dugay yan dyan. Mulot mo na awa. Nandiya ka nang- Mura kag Diba? mumulan. Mumulan. Di ba gasto ka ng shampoo? Galing ka ito na nanak yun. Parang birhin, pero di na birhin. Sexy Ikaw, lagi ka rin. guys. Asa ka pa nung Be. Asa ka ba dong? Sexy lagi ka rin. Nawantay na po siya. Asa ka ba dong? Ayaw ko na ba na? Masadya mo kong baliling. Si Ay Baliling. ko. Ano mo isuot? Pangrampa. Cute pa ko no? Drinks ang good niya. Lingaw-lingaw ramang ko kay gusto ko na ako yung mga kagawanan ba lingaw-lingaw kang kagalingan aron maibaling ang mga problema to dito sa lain. Kaya di ko gusto nga magnahon ako kuan guys. Problema kay ang problema kay mong nanaon mo problema jud ka mo no di na naman ang problema. Mga kagawanan kay nagagamot ko guys ni Terry. Ara nagadyo na lang, gawas kayo matang itiri. Makaingan laman mo guys nga wako ng problema kay magsigira kong mislit. Magsigira kong katawa pero punong-puno na kuskuan guys, problema di laman halata. Siguro? Nalagay maingan nga marara kuno ko kuno ko'y pakialam kay sila kuno dito sa Manila na problema na daw. Tapos Alam mo, magilak-hilak mo dire, nabuing. Unsa man po yang mahimo guys nga nara man ko dari. Gabot ko da ng mga lakaw-lakaw, ako ko'y palakon da ng mga ospital. Di pa ko kamao kay ra kong katawanan, di ko kamao mangistorya. Ano ako'y mahimo guys, nara ko dari diyan namin niingon nga wa kuno ko'y buot, mura kuno ko'y buot. Okay. Kay sige ra kuno kong ngisi-ngisi samantalang kuno si Ate Ruby, si Ate Alex kuno dito.
ng problema na kuno sa about ni Tiri. Samot na gud ang problema og inyong ipakita na problema mo mura lang kog wala god para malampasan. Agara gyud mahimo. Ang pagtabang ra ginan may financial, pagampo, mura mayang kuan. Mahimo alangan pug manto po ko dito Manila, ja dugang-dugang ra mo ko dito gaston, ja unsa pa yang mahimo didto. Nga di man po ko kamo makipagatubang ganang mga tao, mga ospital. Ano ko no kay buti sige ra ko no mislit. Iba mo guys, kana mga problema, mga kagawanan, nara nang gipagis mga katawa sa magising-isig ko kay ro mabaling aga mga problema ba kay di lagi ko gusto Kung nga. patagay mo na itawan yung problema. Kayo. Yung kanang kagaw, di mo gadyo ng gawon, mag-gaw gadyo ka. Ja? Nagiling na ka, nagiling na ka. Ang iyong kagoo, Mag-gaw ka. Muna nga, kasi nang ibaling sa tanan guys na magkuhan ko sa kagalingan, mangita ko paagi ba? Karong medyo ko makapokus na nga mga kagawanan, mga problema kay di lagi ko gusto nga kuhan mag-gaw ko. Pero di man gadyo na malika dyan, muna nga ito na naman ipaagi sa pagisingisi, pagkatawa dyan. Na may mayngan nga ko na ko'y buot, mura ko na ko'y buot. okay? Kaya baga si Budaka mo ko nga rin way buot nga. Padaka mo kung ninanay ni tatay nga gitagaan ko nilag buot. Grabe na po nanguban manoy manghusga. Don't judge the man under the coconut tree. Kaya pa ko'y buot guys, di ko way gugmaw sang ugangan ug saang bana. Kasi Sa ang nga- anak, sa kadaghanan ako ng mga problema, sige lang magyapon ko na pagpisngi. Ano mag sige taghilak di ang problema mo mula mo Katawa. mugarak ng problema. Katawa mo para mulayas ang problema. Kailangan sige mag-judge na mo ganyan ni ko. Nangapangpak na guys katong nay ang kamot nga nangasamad katong dai ng laba ko. Na nangako na sila nangatuklap na. Natuklap na ni diyan na pay naghuwat dito nga dabunon laban na ko. Laban man ang takuron diyan nang laban mas mama kuwang hanger. Kumara po kumang laba. Tumara to guys, nagura ko guys sa time quality. Nga na malugay pagka dyan na dyan kuhan pick up. Natabang na naman mo kuhan guys, 10. Ato na lang yung salig sa ginuutangan kay sawin man. Ako naman yung sa mga kinabuhi. Hindi malaya po pagsuway sa mga kinabuhi. Sabi ko maukin na kay sige lagi ko check up ang bawda ng COVID na ako magyapon COVID o magyapon wa kano sa banang mulayas ng manunuwa dyan na. Manay nakaangin. Balik na siguro ang kurente ma. Ay na, din balik na. Diyan guys, diyan mulayas nang isa kataong ko ano sa mukan. Ipakita itong lawas ni mamaya. Ning uli ra nga nagsinamok sa. Mamaya na mingon ako ng tag model. Kita Ningan sila ang mga tao ko nung tatuan kay adik. Barumbado. mo nagingon na don't judge the man under the coconut tree. Kita imong tutoy oy. Mo niya akong Kasabuan di ka ni YouTube, kita ni mong tutoy wa ka nag-browse. mo niya akong kuan art manggunang kuan di man porkit may tato adik. Adik Kaya ba na ka mga tao judgmental. bisag gamay guys kanang syabog mga marijuana wa jud ka suwayan na. Gusto ko sigarilyo pero mga adik-adik. Karon pa lang suway ko gusto mo adik. Magadik-adik para masaya ang buhay, way problema, puro radik-adik na naon. Siya oh. Mingkoy. Piling iring. Unsa na? Hindi piling iring Mingkoy oy. malagi na. Ala, masama ra ba ng picturean? Baliwon jud ka pilit jud sa simong naong si Mingkoy. Mingog mo pa. Bastos ka. Ipay pa din papa. Wow. Pero sabi mga butang, wag ba? Matasa may mga lingaw, ingno na naman tagoy buot kinung sigirang gislit. Ito ay bot. Ako no koy buot tiguwang na lamang kuno kung sigira kuno kung gisngilit. Ang sikag kontraktibo kalibutan. Adyan siguro itaw malipay nga magsigira ko gilak no magsigkag ba magsigit tag gislit ingnon tagoy buot tiguwang na naman kuno way buot luya na ira may panggingis si Dani guys pero namin mga problema oy. Luya ba ino? Oo, di lang halata nga namin mga problema kaya among vlog mo sige mingis si Bibo mi. Happy everyday. Pero namin mga problema. Adyo puding na nga, adyo po koing na nga murag wa koy buot kay ang sila daw ng problema na ni Tiri, jak ako siguro kuno ko mislit.
Mura may ang paagi. Arong mawagahang kwan ba? Kagawanan. Mura kuno kang gabi conception gi. Si Gabi na, sir, taon oy. Kay kuwan. Gabi ba ka ng kauban sa Si gabi sayuti? conception ba? Katong naibana ni Sharon Cunita. Uy, pa ba na? Uy, puloy. Ay, Mura kuno ka kay insect dyan ka kunong tao. Hindi magkakaroon si Manaha pa. Yung nakaginanti kang kuhan kayo magdi mo kaya? kadawag na ko sa kong lawas, 5 ka push up. Le. Kadawag na, Video hey, para mo to ko. Bot-bot. Video hey. hindi ko kadaw. Wala diya. Ay nakoy video, katong ipasa ang tanam mo sa mga physical education, pero duha ra to ka push up. Ha? Duha ra. Pusab ba ni ka? Ang imong Kadadlaw dyan ka push up. Bago ka mo bakod sa imong higdaanan, push up sa ka. Tag 5, tag 10 ka push up. Di umato ka sa gym, di na ka maglisod. Hindi nga Kinaunat-unat hindi na. pa. Dili day mo ang for money, isin man ako ni Sir Kian, man siya at least 2 push up man daw. nasa? Pwede man. Down pa. Ano? Ubos pa to, sakit naman dire. Amo gani ang ginanti ka unat-unata imong kuhan, di kay Nga na. Kadadlaw. Parang imuhang tutoy mo bantot na, di na namulaylay. Pero ito, di ba ito, may pwede mag magpamasol bisag sa- dili flat. Ana inani kunore inani. Saka. Oh, saka. Nya pwede pod paus-us. Magpabito. Kaduga dyan, mabantak na na isang tutoy. Ha? Mabantak na isang tutoy madugay. Banto. Yeah, ito tayo. Wala na itong paku-pako ni Papa Dre sa una ba yun? Ito'y gana. Gawas lang niya po na nagbalik og gym. Agi diyang matsong. Kuan, kain na. Pagkaroon si Manapa kay Dili kayo mibisi. Dili karon lagi, di na bitaw kang Yun ka karong si Manawa. Oh, ningan si Jack Yun, karon si Besya, Mana. karon si Manawa. Sige, kamo, gusto niya matay ako ma ha. Ay, ugma kay klase, ugma. Kaya Sunod nagtinap- ugma. Di na bitaw mong pag Samtang Dili kay busy ba? karong si Manaha, kana inyong laos. Ingon Besya karong si Manawa magsugod tag gym do kaadlaw. Yan, nagpusap na ka dito, so Oh. Oh, napusap na. Push up na. Kana sa? Katong pagsugod og ingon nimo, ginana na nagsugod. Sinungaling mo. Ay, Nagsugod na bitaw ko di sa mo to. Bito na magani video. Hindi ka mo to na video. Kay si Sarah man ang tinapuan nga tong gym, si Sarah ba dito tinapuan? Awa. Awa. Lay na next may limo pakikulang diri. Bitaw pa kay Pustiso bitaw. dili na kayo dili kay may busy ba pa. Di kay may busy ro si Manawa. Pustiso ko ba katong pustiso na. Na, tipasin sa lain. Gym. Tabulan ka ayo. Ingon siya karong si Manawa. Mag-gym ko yo adto nam gay kog gym ron. Tipas naman ang si Jack eh. Yun ba siya karong si Manawa kay dili kayo may busy pa. Ito. Isuway to this ba din o dili. Tara, gusto mag-gym ta karon Ay, na. busy lagi ko. Karon na ay ayaw na karon na. Naligo sa ko. Paligo kay karon na daw. Mabawi na siya ro. Paghilom. Dawa? Buti ang papa ba? Pero si Manapa, mga sunod ugma ba? Pero dili na kayo may busy. Pasuwa yun tamo kana yung kagara bitaw gym bantay bitaw mo surrender mo ha. Kay surrender ay ha. Dahil na imo po din pulpa kung dayon, dili po din mo Siyempre ininayon. para di na ka mo balik. Melo, Kay bati ah. nag-short ni mo kay si Papa na nagsuot. Di na masakto na po. Kaya di naman marang nigiyan sa mga short na siyang Papa. Ibig sabihin, mas dato pas giyan kanino pa. Pila mong height pa, 5'7 man, ay 5'8 man ko. 5-4 mo 5'4. 5-4. Gamay mo ko. Dako pas giyan nimo kay mga short ni giyan di na mo arang ni diyan ni ngarang na nimo. Kapsa na kasi mo ang anak. Mag-gym kayo nito. Kana ya, tawa-tawa naman yung sig, awatot si Manon siya siya. So to mo ra man ang kay nagtinapuan na siya. sa- Awatot si Mayon, napos siya. So si Mana lagi, anadada si Mulawas. Sige lang siya mingon nga, anadada na lawas. Huwag may tabong gym, anaro. Daghan na siya sa patipas. Oh, dagang patipas oh. Andam niyo ang kagalingon ugma ikaw iapil ti ka. Ay, ugma pa. Klase ni ugma. Ha? Sunod ugma. Ano dugma? Andam niyo ko rin pagpusap ng diag sugod. Apil mo ko mag-squat ra ko. Magkaya mo to. Muna mo, berag si Sinta din, magbarog ra ka dito. Rigida nga tani mo. Di mo kimbot di ay. Oh, siyempre ha. Di mo ra magka. May laman ang bayot na mag-gym kay mag-squat mo ana pa man sa ako. Inga na ra may ang buhatan dito sa gym, mag-squat ra man ko. Muna kita nga tandi magbayad og si Sinta. Iguro ka magingana dito. Ina na ra mga gibuhat sa Manila sa una nang mag-gym Ako ko. mga hambog kay mga bantay bitoy ni kabati maganga mo ha.
Imo po din po dili din ni mo inayon dito dlo dito din mo butang atong gahi Kaya kayo. kay ka na isang tinudlog, pinapungat mo na. Para din ako na mabalik. Hindi na mo balik. Kaya doon ako na nasiga, radar. Ako yung trainer, bantay mo likramo mo ha. Napungat na ngayon mo, warang mo tagam na, di na mo balik. At na ko ba yun? Takuan ka mag-train. Magkuha dahil mo train na mo, di ikaw. Binawa Bukuan ka? Yan? Ugma lagi. Maligo pa ko. Ugma. Ako no. Ay na ugma kay klase mi ugma. Mamay pa ko cake ron. Akira ko kay. Ah. Ito na Junjun guys, balik na kuan biyahe. Diyan mo na ito among vlog karong adlaw guys. Dadangan ka salamat sa permanent yung pagtanaw. Kita-kita na po ta sunod na mong vlog.